Patayng lawas sa usa ka lalaki nga dunay samad pinusilan ang nakaplagan sa daplin sa kalsada sa Zamboanga City. Wala na'y kinabuhi diyang nakaplagan sa mga residente ang usa ka lalaki sa daplin sa kalsada sa Zone 8 Sitio Nangkal, Barangay Kawit, Zamboanga City, pasado alas 5 sa hapon yatong Biyernes. Doon na kini mga samad pinusilan sa ulo. Ang mong biktima nakasuot og gray long sleeves, itom nga pantalon ug blue nga sapatos. Doon na sab kini kwinta sa liog ug tato sa wala nga bahin sa dugha niini. Sa pagsusi sa kapulisan sa mga dala nga butang sa biktima, napalgan sa bulsa niini ang usa ka identification card nga dunay ngalan sa usa ka babae. Doon na say duha ka ticket sa barko kung asa ang usa niini nakapangalan sa tag-iya sa mong ID, samtang ang usa nakapangalan sa laing babaye. Among mga tiket, dunay ruta gikan Bungaw Tawi-Tawi padulong sa Zamboanga City. Gidala na ang patayng lawas sa biktima sa usa ka pribadong punerarya sa syudad alang sa post-mortem examination. Samtang ginahulat pa sa kapulisan ang resulta sa soko kalabot sa samad pinusilan sa ulo sa biktima. Giawag sa kapulisan ang publiko nga makigtambayayong kanila aron maila ang biktima. Panayon sab ang ilang investigasyon sa motibo sa krimen.